Hello everyone, I'm explaining code here. So ang node nga klase naghubit sa pinaka basic nga bahin sa tree. Kada node object adunay tulo ka bahin. Mao ni ang data, ang usa ka tibuok nga numero int nga nagsulod sa bili sa node. So mao ni siya kanang int data. Kanya ang sa left is usa ka reference sa wala nga anak. So kaning node left. Nya ang sa right sa ang usa ka reference sa tuo nga anak. Ang node int v usa ka constructor nga magmugna og bag-ong node nga adunay bili nga v ug ibutang ang left ug right sa null kay wala pa kini mga anak. So mo ni siya kay non int v nga data equals v, nga left equals right, nga equals null. Ang in-order nga klase adunay lihok ka alang sa traversal ug ang main nga programa. So ang print in order kini usa ka recursive function nga nagabuhat sa in order traversal. Manya print in order. Yep. Mo check ang if node equals null kay mo check kini kung ang karon nga node null kung mao muhuno ang function. Importante kini aron dili masayop ang pag-abot sa tumoy sa sanga. Mo ni kay node equals null, return. Ang recursive calls ang function motawag sa kaugalingong niini sa espesyal nga pagkasunod-sunod. So mao ni ang print order node left. So mao na una motawag kini sa kaugalingon para sa wala nga anak. Balik-balikon kini hantud nga maabot sa pinaka wala nga node sa tree. So pinaka left ano siya nga code. Kanya i-system out dayon siya para mahuman ang proseso ang wala nga anak ug ang tibuok niyang bahin nya i-print ang data sa karon nga node. Print nya in order node right. So sa katapusan motawag kini sa kaugalingon para sa tuo nga anak sa right. Nya bani. And sa main string args is ang main method magmugna og sample nga binary tree. Kunya tawagon ang print in order nga function aron sugdan ang traversal gikan sa root nga node. So maoro to siya guys. Thank you.